may buntag naay pangutana bahin sa Pascal Wager argument nga kung naay Dios pildi ka kung Kay itis man. it is kung why Dios tablat ang duha. So why daog na to? So Wa ko'y makabi. mas mayo mutuo na lang ka. Kay unsa may mong nahuna na. Aw. Kana mangutana pud tag kanusa man ta kana kay pinustahanay man mangutana tag kanusa na daugo ng pusta kanang pinustahanay nato kay Whittier man eh. Sa ato pa pustanay. Pascal Whittier, Pascal Scientist ra ba gyud to? Pero ang pangutana niya kanusaan ni daugo ning pustahana pagpustanay. Adto na bata magdaog ani itong mga matay na ta. Og di og ingon na why pusta. Tikas na. Kay pustanay man eh, Whittier man eh. So we are Whittiering. Nagpustanay ta. Ang pusta Dios. Naag sawa. Ako moingon ko why Dios, pusta nimo Dios. Ako gamit ko og katarungan, ikaw gamit ka og Dios. Kano sa man ni daugon. Para way tikas, karon yun ni daugon. Kay para na ako'y makabi, ikaw po, doon na kay makabi, o pananglit, mudaog ka. O, mangutana taron. Asa man ang Diyos nimo, iplastar. May plastar ka? Magsiga lang mata o padako-dako sa baba. Wa kay presentar, meaning wa kay Dios. Kunya, maingon ko kinsa man roy mo daog. Kay ikaw wa man kay Dios gyud. Ako daan ang ingon na wa. Daog naman gyud ko kay wa magyud Dios. Pakabe ka ba? Delivered kay ang Dios dili man makita. So unsa man ako pag presentar sa Dios nga di man siya makita. Kay ang Dios gamhanan man sa tanan. O di bitaw makita kay wa. Kay naa pa nakita ana. Pero nganong na may universo? Di man ka sa universo lain man ang Dios. Pananglit mo yung kanaa, ayog inang wa. Ngayon kanaa na kay presentar. Pro'y bagod ang kinahanglan sa ato pa kamatuuran. Ngayon gani kang kamatuuran, it is not capable of disprove. Dili ma-disprove ang kamatuoran. Busa, moingon ka nga doon ay Diyos, ayog ing na naabi sa gwa kay presentar. Na lang imagination lang na. Manay diingon ni Harwood, it is imaginary. God is as imaginary as spirits. Kung karon ta magdaog kay dili ba tinikasay nga pusta, ako gyoy daog. Wa man kay Dios. Daan naman ko nagingon nga wa. Di daog ko. O kinsa man roy para way tikas. Pakabi ka ba? O sige. Thank you.